judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday, The Not So Late Show with Jason Monteclar. Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa tanang mga bumbay nga nangatabla. Sa mga higal nga di nagyud kaagwanta, ug sa tanang nga mga maninintal na kong mga barkada, welcome sa ato ang bag-ong tulumanon diri sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Top 10. Top 10 list nganong nikalit o ka-fiscalizer ang mga sakop sa Cebu City Hall. Number 10. Tungod nga naupawan ang ilang ordinansa sa mga executive order ni Labella. Number 9. Walay bagman nga nag-atiman sa mga konsihal o konsihala. Number 8. Nang luod ang mga konsihal tungod puros na lang kang Raymond Garcia tanan. Number 7. Walay klarong bahinay sa mga ginagmayng kalipay. Number 6. Na-insulto nga gitratar sila nga murag figurine. Kutubras display way gamit. Number 5. Nasuko kay di na sila apilon sa mga pang-win-win nga transaksyon. Number 4. Aron ilang ipakita nga di na sila daog sa city administrator. Manaw-daog din sa Atty. Casas. Number 3. Hangtod karon wa pa kasod sa City Hall ang ilang mga bata-bata. Ug ang number 2, nagpapresyo ra ang mga konsehal. Ug ang atong number 1, nganong nikalit og ka-fiscalizer ang mga sakop sa City Council aron biklon og isyu si Labella. Kaya naanay rason nga maglahi na sa may krama. Umbra na sila. Tonight,
muhisgot ko og butang nga may pagka-technical. Arita sa SRP sa Dakbayan, Sugbo, South Road Properties. Ato ang suwayan og badbad gamit ning ato ang dila ang kanang mga nagpahipi apan galugitom nga tinguha luyuan ng mga opisyal nga transaksyon sa gobyerno ug unsa ka tinuod nga duna kunoy dakong bulawan diha sa SRP nga gilumluman mas dako pang bakunawa. Niingon ko technical in a way nga it has something to do with numbers and how much income are we projecting anang joint venture sa City of Cebu ug sa mga stockholders. Kay lahi ra ba gyud ning gobyerno kung mapasagdan. Kay kung malipat lang kag gamay, hasta nang imong yat-yat nga purol pabuhisan. Kay ngano? Kay magsiking pangutang unya inigting bayad, tao dayon ang bunalan. Muni ang sistema sa gobyerno. To begin with, kanang SRP, inutang na. That cost the city billions and billions of taxpayers' money. Kay bawo ko nga lisod i-picture sa inyong hunahuna kung pila gyud ng usa ka bilyon. Ani ay para sa yon. Kung imong orasan moabot og 25 segundos kung mag-ihap ta gikan 1 hangtod 1 ka gatos. So sa ato pa, kung 1 ka bilyon imong ipon, maabdan kag 1 ka gatos ka tuig. Inaana ka dako. Munang ako, di gyud ko bisan sa paghata musuway og ihap kung pila ng ako ang kwartas amo ang bay. Basin unya muputi na lang ning akong uban. Na-insecure lang mo. Ang sistema mauni. Ang kwarta gibayad anang reclamation kay kwarta nas mga tao. Kwartas pobre. Gitukod og SRP pagkahuman, ilang gisubdivide into blocks aron ibaligya. So kung pangutan-on ta mo, unsay diferensya ni Robin Hood o sa gobyerno? Mone, si Robin Hood manguha sa dato, ihatag sa pobre. Ang gobyerno manguha sa pobre, ihatag sa dato. And this is exactly what is happening aning mga reclamation project all over the country. Ug usa lang ng SRP. Kwartas pobre itukod aron dato maoy mo gamit. Ari na ta sa Cebu City. Busy Mayor Mike Rama. Away, wa kaila aning Mike Rama. Kung si Edgar Labella gianggaan na ni ron og The Man of Promise, si Mike Rama nabantog na pud ni nga The Karaoke King. Ila kay Mike. Ug isip maoy presiding officer sa City Council, buot ni Rama nga sublion paglili ang GVA. Dili pud ni ko ana, jogging bisan arthritison. GVA, Joint Venture Agreement between sa Cebu City Government ug sa PhilInvest. Ug kining capitalization increase sa Gokongwei Group gusto po nilang tanawon. Focus ta sa PhilInvest. Way back in 2004, napalit nila ang balig 10.6 nga ektarya nga luna diha sa South Road Properties, SRP. Apil sa sabot mao ang pag-develop. Ubos sa usa ka joint venture ang kanang 40,000 square meter nga yuta nga naara pod sa atbang. Kay pagsugod man gud ani, gipatuyangan raman ang PhilInvest sa una ni Tomas Osmeña. Unya kining ingon ani nga mga dinagkong deal adto man is ngit-ngit nimo drawing-drawingon. Adto nas ngit-ngit drawing-drawingon. Mura nig hotdog. Tanang bati nga parte sa mananap gisagol diha. Pero mukaon gyud pug hotdog. Kay didto man himuas ngit-ngit wa man ta kita. Musa ng SRP. Okay ra ta kay wa man ta didto sa pagsabot nila. Ang sabot mauni. PhilInvest is bound to pay a minimum guarantee fee to the city for its share of the condominium sales for phase 1 or pila 10% of its sales receipts. Whichever is higher. Ingon si PhilInvest nga nakabayad na sila og balig 2 billion pesos as a fixed minimum guarantee fees. Apan ang gustong masayran sa konseho, kung makakolekta pa ba ang dakbayan sa 10% niya nga komisyon gikan sa matag condominium unit nga halinon diha. Strictly speaking,
Ang tawag nila sa 10% kay share. Pero commission gud na. Di na lang gud nato na ilimod. Commission maginang inyuhang gilalisan diha ba? Ay sus, di na lang gud nato bunyagan og laing pangan, share, commission. Kung mukiay nga murag itik, mutingog nga murag itik, mukapakapa nga murag itik, unsa man na? Itik nga ng commission. You know, makaingon ko nga komplikado na kay hinumdum manggug ko nga usa sa ni-insister nga likayan lang ng mga joint venture, kini sila mismong konsehal Garganera, kato si, I think si Joey Daluz, Raymond Garcia, etc., etc. And these guys were so emphatic way back then. Para nila, alkansi ang syudad ani. Pero kay Brightman si Tomas, ingon sa tami nga, unsaon pagkaalkansi sa syudad nga joint venture mani. O ikaduha, angay ninyong timanan nga di mana mabitbit sa Phil-Invest ang yuta. Naara na diha. Ang gusto manggod unta sa opposition at that time, nga paabangan lang ba? Pero ang problema manggoda ng abang kay fix ang rate sa kontrata. Imagine na, magapos ang syudad og tag 25 ka tuig unya automatic pagyud ang renewal ana inig-expire. So ningon si Tomas Osmeña, mas maayo ang joint investment. Yuta ang i-contribute sa dakbayan while building ang sa Philinvest. Kay kung musaka ang value sa property, musaka sad ang collection sa syudad. Giingnan ta mo nga technical niya. Ay lamog kalibog. Unya, his good puntag. Lisod kay abi pa lang binayabas rin nga to ang programa. So, kining tanan, mo'y gustong bisitahon pagbalik nila ni Vice Mayor Mike Ramadias Consejo. I don't know if unsay motibo nila nga nung karon pa ni nila gitribukan kay kamo may naa diya, sir. Kamo may mga opisyal sa gobyerno, pahinumduman tamo sa inyong papel. Timan nga naay sayop nga paagi aron himuon ang sayop nga butang, sud sa sayop nga panahon, ubos sa sayop nga rason. Taasa. In short, ato na lang move on, basig na mulitikara mo. Unya, sa di pa kumalimot, mangumusta kuno ta og unsay mga update ron sa mga balita. Imbes ang akong ibasa og newspaper, ako na lang ipaminaw ni Super B. Pasok! Okay. Ari po sa itong mga balitang fake news lokal. Katusan ka mga quarantine violators ang gida ngadto sa Plaza Independencia ang nagkahugpong nga mupasaka silang petisyon didto sa Korte Suprema. Ang petisyon nagkanayon nga walay katuod mupahamtang og bisan unsa nga matang sa silot ang mayor tungod dili siya korte. Giawhag usab nila ang Korte Suprema nga pamanduan ng Department of Health nga ipahiling tagsa-tagsa ang mga itlog sa konsehal. Tungod sa kadako, gitapol ang konseho sa pagpanday og klarong ordinansa. Hinungdan nga puros na lang iyo gikan ni Mayor Labella. O gari na punta sa itong mga balitang fake news nasyonal. Vice Presidente Leni Robredo may pagawa sa usa ka ultimatum batok ni Presidente Rodrigo Duterte. Matod pa ni Robredo,
iyang gipahinungod ang ultimatum ngadto sa Malacañang gumikan di na niya magkwanta ang mga binastos ug panamastamas nga iyang nahiaguman gikan mismo sa presidente. Human gibalita nga si Robredo maoy labing unang nihatag og hinabang ngadto sa mga biktimas bagyo sa Central Luzon. Pinaagi sa maong ultimatum, gihagit ni Vice Presidente Leni Robredo si Digong na kung tinuanay gyud siya nga isog, magdungan silang pangambak sa lubi. O kinahanglan mag-una gyud ang U. Matud pang Robredo kung kinsa tong maunag kamatay, maoy ideklarar nga pilde. Gipasabot ni Robredo nga ang maunga paagi dili kalas og kwarta kaysa mo gasto pagdako sa eleksyon. Sa dihang gipangutana ang Malacañang may labot sa hagit ni Robredo, matud pa ni Harry Roque di pa sila katubag. Dumikan kay natug pa ang presidente. Ug din hinatapos ang atong mga balitang fake news. Back to studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Ang Cebu City Market Operations Division nagplano nga banhawon ang gikahinaman nga night market sa Colon. Pagkanindot, si City Market Officer Ervin Cabales mismo nagkanayon nga niduso na siya og rekomendasyon ngadto sa mayor nga gatinguha nga mabuksan karong umabot Disyembre ang night market. Dugang pagpasabot ni Cabales dili angay mabalaka tungod hugtanon nilang ipatuman ang mga lagda sa panglawas kun health protocol sama sa social distancing. Sugyot usab nila nga limitahan sa 300 ka mga vendors ang matugtan nga makabaligya gikan sa alas 6 hangtod sa alas 10 gabi. O gikinahanglan nga sa matag stores aduna gyud magamit nga mga hand sanitizer. Kamay pangutana ngadto ni Market Officer Ervin Cabales. Imo ba sang gipahibaw aning imong nindot kayo nga plano? Ang IATF ni Joel Garganera? Basin managlahi na sa ilang tuno aniya? Sa katapusan, basin mo resulta na sa 10,000. Kung ugaling mutugot si Mayor Labella aning maong plano, mahimo bang mapasabot ninyo nganong magpabiling gidili ang pagpanaygon? Unya ang lamok-lamok sa night market sa Colon okay ra? Kay kung di ninyo maklaro pagpasabot sa husto, mangutana na sad ko, nganong magsigi pamantaan eh. Okay, natapos na sa nga to ang programa, but please, palihog taon sa pag-like and share sa ato ang Facebook page, or pwede mo nga maka-subscribe sa amo ang YouTube channel, or pwede mong mo-search na mo sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Pero sa di pa ko hingpit nga mo babay ninyo, awhag po na to sa ato ang mga kaigsunan nga palihog ayaw sa mo dayon og biya kay mo feature ba ta og mga local Cebu artist. Ato gyud paminawon ang ilang trabaho kay ako motuogi ko nga kining ato ang mga musikero dire mga kamao ni sila. Naagi ni sila mga talento pero kuwang lang taon kayo sa exposure. Labi na gid ron kay nag-pandemic. So ato silang paminawon, ato silang tagaan gipog gibog aton karong mga panahon na. So once again, salamat kayo ha sa inyong pagsunod nya kinahanglan na sa kung mo uli sa amua kay usa gitoy rason yan. Mo-attend ko og prayer meeting. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Ay gyud kalimti, halangdon si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
kasing paminawan, dinuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kini mo na higugma. Ikaw ang katamis, kalipaing away sama. Ikaw ba nasayod sa likod ning bahiyong? Ikaw akong higugmaon, ikaw ako matinud-anon. Ikaw akong gahapon, ikaw akong karon, ikaw akong kanunay, pulong ko tinud-anay, kasing-kasing paminawa, dinuyugan ning gitara, wa ka na ginusara, kini mo na higugma. Taguhalan nagibati sa akong kinubuhi, ikaw lang ang bulawan, kitipigan sa akong dughan. Mahanaw man ang adlaw, magsubok man ang buwan, dili ka gyud talikdan, di gyud pasipat-an.